Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, ning takna sa kagabhion sa ubang dapit sa kalibutan, atong pag-aablihon ang Marcos Kapitulo 8, versikulo 31. Apan sa dili pa, akong gipaabot once again ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga 93 years old, nga hapit na pod mag 94 years old sa grasya sa Ginoo, mga kaigsuonan. Mark chapter 8 verse 31. Unya, gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tawo. Ug isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. May the Lord bless the reading and proclamation of His word tonight. Human nga makumpleto ang panag-istorya ni Jesus ug ang iyang mga disipulo mahitungod sa pag-ila sa mga katawhan kaniya, ug human makumpisal ni Pedro ang iyang deklarasyon, "You are the Christ, the Son of the living God." Gisugilo ni Jesus ang pinakamisyon niya sa pag-anhi niya dinhi sa kalibutan, mao ang iyang kamatayon. Mark chapter 8 verse 31, unya gisugilo ni Jesus sa iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tawo ug isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Kini nga statement, mga kaigsuonan, shocking kini alang sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay hangtod niini nga punto. Aduna pa sila gihapoy konsepto sa Mesiyas, nga ang Mesiyas kuno usa ka hari, literal nga hari, nga maoy manguna sa nasod sa Israel, aron mulambo ang nasod nga Israel ug mahimong gawas nun gikan sa pag-ulipon sa Romano Imperyo. In fact, gumikan sa kasyak ni Peter, gumikan sa kakurat ni Pedro, nag-assume si Pedro nga nasipyat si Kristo sa iyang gisulti ug iyang gibadlong ang atong Ginoong Hesukristo. Kung basahon nato ang verse 32, mugani nga si Pedro dili gayud siya mao ang bato, gumikan kay daghan kayo siya og sipyat. Verse 32, ang giingon dinhi, gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod, tungod niini gipalayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. You see? Gibadlong ni Pedro si Jesus. Busa ning takna sa kagabhion, gusto natong i-direct ang atong attention sa titulo nga gigamit ni Kristo alang sa iyang kaugalingon, kining titulo nga anak sa tawo. Ang giingon sa atong teksto, ang anak sa tawo isalikway. So, ang title nga gigamit ni Kristo alang sa iyang kaugalingon, anak sa tawo. Unsa may pasabot ni ining anak sa tawo? Now, daghang mga tawo nga magingon nga ang buot pasabot ni ining titulo nga anak sa tawo naga-describe kini sa kinaiyahan sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga tawo usab. Gumikan kay adunay duha ka nature ang atong Ginoo. He is 100% God and 100% man. Daghan kayong mga tawo nga nag-struggle sa dual nature sa atong Ginoong Hesukristo. Ang uban, ang ilang pagtanaw kang Kristo, tawo lamang, usa ka banggiitan nga tawo, usa ka banggiitan nga propeta.
Ang mga Muslim walay problema kung atong isulti nga si Kristo propeta gumikan kay ila kining dawaton or ila kining gidawat. Pero kung muingon kita nga si Kristo Dios, maisugon gayud silang mual kontra niini ug daghan pang mga kulto nga grupo nga nag-angkon nga Kristiyano kunuhay, Kristohanon kunuhay, pero ilang gidumilian ang pagdawat nga si Kristo Dios gumikan kay tawo ra kuno. So kining titulo sa atong Ginoong Hesukristo gumikan kay gitawag pud siya sa Biblia nga anak sa Dios. Bukatoy atong gipamalandungan ni adtong miaging semana ug gitawag usab siya sa Biblia og anak sa tawo. Anak sa Dios ug anak sa tawo parihong titulo sa atong Ginoong Hesukristo. Kining titulo nga anak sa Dios nagapadayag kini sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo o kining titulo nga anak sa tawo nagapadayag kini sa pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo gigamit ang titulo nga Son of God. 43 kahigayon nga nahasulat sa Biblia. O kining titulo nga Son of God, gi-introduce kini ni Marcos una sa chapter 1 mismo. Ang giingon dinhi, Mark chapter 1 verse 1, mao kini ang maayong balita mahitungod kang Kristo Jesus, ang anak sa Dios. So Jesus Christ is called Son of God. Mausab kini ang deklarasyon sa anghel ngadto kang Maria, Luke chapter 1 verse 35. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Son of God is also a title of the Lord Jesus Christ. Mo kini ang deklarasyon ni adtong sundalo nga nakasaksi sa paglansang ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Ang giingon sa sundalo nga Romano, certainly this is the Son of God. Siya gayud ang anak sa Dios. Ug isip anak sa Dios, mga kaigsuunan, si Kristo mao ang ikaduhang persona sa balaang Trinidad. The eternally begotten one that came forth from the Father. And of course, this is not biological. This is relational, mga kaigsuunan. Pero sa humanity sa atong Ginoong Hesukristo, kining pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo, gitawag usab siya sa Biblia og anak sa tawo, Son of Man. 84 kahigayon nga nahasulat kining titulo nga anak sa tawo to refer to the Lord Jesus Christ sa bag-ong tugon. 4 kahigayon sa laing bahin sa Biblia ug ang 80 kahigayon nahasulat sa Matthew, Mark, Luke, and John. Ang titulo nga anak sa tawo. In fact, si Kristo paborito niya kini nga titulo nga iyang gibansag sa iyang kaugalingon in describing himself. Talagsa ra kaayo gamito ni Kristo ang titulo nga Son of God. Of course, Jesus Christ is the Son of God. But in his preaching, kasagara over 80 times gihisgotan ni Kristo nga siya mao ang anak sa tawo. Bisan pa niadtong hapit na mamatay si Esteban, nahimo siyang martir. Acts chapter 7 verse 56, ang giingon dito nga nakita ni Esteban ang anak sa tawo nga naglingkod. Isip anak sa tawo, mga kaigsuunan, si Kristo gipanganak sa usa ka birhen o gipanamkon sa balaang espiritu. 100% tawo ang atong Ginoong Hesukristo, apan 100% God usab. And all that pertains to the human nature gi-apply sa atong Ginoong Hesukristo, gawas lang sa kasalanan, gumikan kay walay sala ang atong Ginoong Hesukristo. Wala gayud siya'y buling bisan pagtuldok sa kasalanan, mga kaigsuran. Busa ning takna sa kagabhion, gusto natong ipalapad pagayon ang buot ipasabot ni ining titulo nga Son of Man or anak sa tawo. Sa paggamit ni Kristo ni ini nga titulo, gipasahi ni Kristo ang iyang kaugalingon gikan sa yanong mga katawhan. Gumikan kay kun atong basahon ang Biblia, kining titulo nga Son of Man, messianic title kini nga gigamit ni propetang Daniel sa karaang tugon. This is a messianic title, kining Son of Man. Dili kini ordinaryo nga titulo, mga kaigsuunan. Kay kung atong basahon ang pagtagna ni propetang Daniel, grabe kaayo ang description sa Son of Man. Gamhanan kaayo sa ngatanan. And by using the title Son of Man,
Giangko ni Kristo nga siya ang katumanan sa panagna ni propetang Daniel. Ug sumala sa akong gisultik ganina, gigamit ni Kristo 80 times kining titulo nga Son of Man. Busa atong tun-an ang importansya niini. Remember, gipangutana ni Jesus ang iyang mga disipulo kung unsa ang ilang pag-ila kaniya. And after that, gitawag ni Kristo ang iyang kaugalingon ingon nga Son of Man. Daghan kayong galibog ni ini nga titulo unsa magibut pasabot ni ining Son of Man. Unsa man gayud ang mensahe ni ini? Well, ato kining ipalapad ning takna sa kahaponon because this is really a messianic title going back to the prophecy of Daniel describing the Messiah and calling him Son of Man. Adunay tulo kabahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kagabhion. Una, ang larawan sa pagkatawo ug pagkadiyos ni Kristo. Ikaduha, ang larawan sa pagantos, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Ug ikatulo, ang larawan sa pagbalik ni Kristo pag-usab ingon nga matarong nga maghuhukom. Unahon nato ang unang punto. A description of Christ's humanity and deity. Gigamit ni Kristo ang titulo nga Son of Man aron sa pag-describe sa parihong pagka-Dios ug pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo. Kining titulo nga Son of Man basin og ato kining gamiton isip description lamang sa pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo. No, kining titulo nga Son of Man sama sa akong gisulti kaganina, this is a messianic title. Gigamit kini sa Biblia isip pag-describe usab sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo. But the title Son of Man, first of all, nagapunting kini sa pagpaubos ni Kristo sa iyang kaugalingon. Gisulob niya ang bisti sa pagkaulipon, nahimo siyang tawo bisag wala mawala ang iyang pagka-Dios. Gibiyaan niya ang iyang kahimayaan dito sa langit. Iyang gisulob ang bisti sa pagkaulipon. Mo kini gi-describe sa Philippians chapter 2 verse 5 to 8 ang giingon dinhi. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios. Take note ha, mga INC people, ang giingon dinhi, bisan siya Dios. Wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. The doctrine of the Trinity is a mystery. Busa, dili nato labdon ang atong ulong, ato kining masabtan sa tiunay gayod. Enough na sa ato ang nga gi-describe sa Bible nga ang Dios, Triune Jehovah, usa ka Dios apan tulo ka persona, Father, Son, and Holy Spirit. Nahimong tawo ang anak sa Dios, ang ikaduhang persona sa Trinidad, aron mahimo siyang atong manluluwas, aron mahimo siyang kapuli kanato, aron mahimo siyang substitute kanato. Apan ang title nga Son of Man, mga kaigsuunan, sobra pa sa pagkatawo ni Kristo ang gidescribe niini nga titulo. Gumikan kay sama sa akong giingon kaganina, gigamit pod kining title nga Son of Man sa pag-describe sa pagka-Dios ni Kristo ingon nga Mesiyas. Daniel chapter 7 verses 13 to 14 ang giingon dinhi. May lain pagayod akong nakita diha sa akong pananawon. Propeta si Daniel. Nakita niya si Kristo. Nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo. Miduol siya kaniya nga walay katapusan ug gipaila ngadto kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron mag-alagad kaniya ang tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom kay dili man malumpag ang iyang gingharian. So nakita nato, he is called the Son of Man by the prophet Daniel. The Son of Man. Usa kini ka titulo nga gigamit ni Kristo sa pag-describe sa iyang kaugalingon aron ipakita nga siya gayod ang Mesiyas
nga gitagna ni propetang Daniel. When Jesus Christ referred to himself as the Son of Man, he was announcing that he was the Messiah. So, sa unang bahin mga kaigsuunan, gipili ni Kristo kining pulunga carefully, because if Jesus Christ described himself as the Son of Man, hinumdumi nga wala pa kaayo madawat sa mga Hudiyo nga si Kristo anak sa Dios. Mura og allergic pa sila. Mo nga hinay-hinay sa Ginoo, una niyang gigamit kini nga titulo Son of Man. Eventually, prangka na si Kristo nga mi-announce sa mga katawhan that he is the Son of God. Ug sa atong nakita sa Marcos Kapitulo 8, gradual mga kaigsuunan nga gitrain ni Kristo ang iyang mga disciples mahitungod sa tinuod niya nga kinaiyahan, that he is 100% God and 100% man. Ug niadtong miabot na ang taknang insakto or insaktong takna, gi-announce ni Kristo ang iyang identity. Linaw na kaayo, tataw kaayo. Marcos Kapitulo 14, versikulo 61 ug 62. Ang giingon dinhi, apan naghilom lamang si Jesus, nangutana pag-usab ang Pangulong Pari kaniya, ikaw ba ang Mesiyas nga anak sa dalaygon nga Dios? Si Jesus mitubag, ako. So klaro kayo. Ug makita unya ninyo ang anak sa tawo nga maglingkod sa tuo sa makagagahom nga Dios ug moabot uban sa panganod sa langit. So, klaro kaayo sa katanan ang tubag ni Kristo that he was the Messiah, the Son of Man, or the Son of the living God. Tungod kay parihong titulo gigamit sa Biblia to describe Jesus Christ. Ug walay duda, mga kaigsuunan, that Jesus Christ referred to himself isip katumanan sa gitagna ni propeta Daniel. Ikaduhang punto, gigamit ni Kristo ang titulong Son of Man aron i-describe ang iyang pag-antos, ang iyang kamatayon, ug ang iyang pagkabanhaw. The Son of Man is the suffering servant nga mianhi dinhi sa kalibutan aron sa paglukat sa iyang mga katawhan. Marcos Kapitulo 10, versikulo 45. Ang gingon dinhi, kay bisan gani ang anak sa tawo, wala man muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tawo. So, the Son of Man is a redeemer. Ang Son of Man nga titulo gigamit usab ni Kristo isip titulo nga naghatag og kapasayloan sa mga katawhan. Matthew chapter 9 verse 6, karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tawo may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dada ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo. So dili lang di ay ang humanity of Christ ang gidescribe sa Son of Man, gigamit ni Kristo kini nga titulo aron sa pagpakita sa iyang gahom, sa iyang pagpasaylo ug sa iyang pagkabuhi nga Dios. At the very heart of this passage before us is that Jesus is the Son of Man nga mamatay alang sa iyang mga katawhan. Matthew chapter 20 verse 28 ang giingon dinhi, sama sa anak sa tawo nga wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tawo. The Son of Man came to give his life in order to save many. Pero kining titulo nga Son of Man, nahikot kini, kaluha usab kini sa kalampusan sa misyon sa atong Ginoong Hesukristo. Mark chapter 8 verse 31, ang giingon dinhi, o gisuginla ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tawo, ug unsay mahitabo pagkahuman, ug isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari, ug sa magtutudlo sa balaod. And then what will happen? Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. So walay duda mga kaigsuunan, ang tumong ni Kristo mao ang pag-describe sa kalampusan sa iyang misyon. Matthew chapter 20 verses 18 hangtod sa 19. Pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem ug didto ang anak sa tawo itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon
ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo. Bugal-bugalan siya ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Ug si Kristo karon nagalingkod sa iyang trono sa kahimayaan. Nakita ni Esteban si Kristo sa iyang pananaw ni adtong hapit na mamatay si Esteban. Acts chapter 7 verse 56. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tanawa, nakita ko ang langit nga naabli ug ang anak sa tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios." Nakita usab ni Apostol Juan si Kristo didto sa Revelations chapter 1 verse 13 to 15. Ang giingon dinhi, sa taliwala nini nagtindog ang tawo nga nagsulob og bisti nga sangko sa iyang tiil ug gibaksan ang iyang dughan ug bakos nga bulawan. Ang iyang buhok puti kaayo ug ang iyang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo. Ang iyang tiil sama sa bronse nga tinunaw sa hudno ug unya gipasinaw ug midahunog ang iyang tingog sama sa dakong busay. Nakita nato ang kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Gigamit ni Kristo ang titulo nga anak sa tawo aron i-describe ang iyang pagbalik, pag-usab, ingon nga matarong nga maghuhukom. Jesus used the title Son of Man to describe the glorious King who will return in His glory as the righteous judge. Ang Son of Man, usa ka titulo nga nag-describe sa manluluwas nga nagantos, apan karon si Kristo puno sa himaya, harianong himaya, gumikan kay siya ang Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari. Na-accomplish ni Kristo ang iyang misyon, natuman ni Kristo ang iyang misyon, ingon nga atong manunubos. Ug karon nagpaabot na lang si Kristo sa iyang pagbalik, pag-usab. Ug mahitabo kini niini nga pamaagi, Matthew chapter 25 verse 31. Inig-anhi sa anak sa tawo, o anak sa tawo ang gigamit nga titulo. Inig-anhi sa anak sa tawo ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono. Ngilngig kini, makalilisan kini mga kaigsuunan, kung wala nimo mailhi si Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas. Mubalik siya pag-usab, ingon nga hari ug maghukom. Matthew chapter 26 verse 64. Si Jesus mitubag kaniya, gisulti nimo, apan sultihan ko kamong tanan, sukad karon makita ninyo ang anak sa tawo nga naglingkod sa tuo sa labing makagagahom, sa tanan ug muanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Kita nato Matthew chapter 16 verse 27 to 28. Kay ang anak sa tawo hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini, ani ay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod makita nila ang anak sa tawo nga moabot aron maghari. Mark chapter 13 verse 26 and 27. Unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tawo nga moabot nga may gahom ug himaya, ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit sa kalibutan. So parehong Hudiyo ug Hintil. Busa mga kaigsuunan, kinahanglan gayod nga masabtan nato nga nanginahanglan kita sa atong buhi nga Dios, nga si Hesukristo ingon nga Dios ug manluluwas. Gumikan kay mobalik siya ingon nga maghuhukom. Sa pagbalik niya ulahi na ang paghinulsol. Wala na, late na kaayo sa nga tanan. Karon na ang paghinulsol mga kaigsuunan. Karon na ang pagdangop kang Kristo ug ang pagsalig kaniya ingon nga Dios ug manluluwas. Kung ayha ka pa maghinulsol sa pagbalik sa Ginoo, wala na'y tsansa. Because Jesus Christ will return. Dili ingon nga manluluwas, kundi ingon nga maghuhukom. Timan-i kini mga kaigsuunan, pamalandungi kini. The Son of Man has come to save His people from their sin. Ug ang anak sa tawo mubalik, mulingkod sa iyang trono aron sa paghukom. Samtang wala pa siya mibalik mga kaigsuunan, dangop kaniya ug dili kaniya balibaran. Luwason kaniya mga kaigsuunan. Ang pangutana alang kanimo,
unsa may imong pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo? Siya ba ang Dios mo? Siya ba ang hari sa imong kinabuhi? Ikaw ba naghinulsol na sa imong sala ug gitugyan na ba nimo ang imong kinabuhi nganha kang Kristo? Hinumdumi, sa pagbalik ni Kristo, daghan kaayong mutiyabaw, daghang muhilak, daghang magpakiluoy, apan ulahi na ang tanan. Pero karon higala, dili pagayon in taon ulahi ang tanan. Aduna pay kahigayunan. Nagimbitar ang manluluwas kanimo karon. Umari kamo kanapo kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan gumikan sa inyong sala ug papahulayon ko kamo. Papahulayon ka ni Kristo. Gumikan kay ang sala mo bisag unsa pa kini kahugaw, hugasan kini, limpyuhan kini sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug suluban kaniya sa iyang pagkamatarong aron ikaw pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Busa karon nga aduna pay kahigayunan. Ayaw na paglangan-langan higala. Nahugasan ka na ba sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo? Mahugasan ka na sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo kung ikaw moangkon nga ikaw makasasala ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas. Magampo kita. Salamat o Dios ning takna sa kagabhion. Among gipangayo ang bunga sa gospel message. Ug hinaot nga nasabtan kini sa imong mga katawhan o Dios. Ug hinaot nga gamiton usab nimo kini nga mensahe aron ma-equip ang mga kaigsuonan aron sila makat-on kun unsaon pagpaambit sa mensahe sa ebanghelyo. In Jesus' name we pray. Amen. Kun kasing kumabugat ug matingban sa kaguon. Kun ang panaw ko daw malaay man, mahangawa ba si Jesus? Oo, may kahangawa siya ug maluluy usab sa kakapoy nako ug kagulanan, may kahangawa siya. Kun mangit-ngit ang agian ko, bisan sa mga kakuyaw. Kun mag-inusara na lang ako, mahangawa ba si Jesus? Oo, may kahangawa siya ug maluluy usab sa kakapoy nako ug kagulanan, may kahangawa siya. May kahangawa ba si Jesus sa mga kapakyasan ko? Kung ako ay laing kapaingnan, mahangawa ba si Jesus? Oo, may kahangawa siya ug maluluy usab sa kakapoy nako ug kagulanan, may kahangawa siya. Kun kamatayon mo dangat na sa mga pinalangga ko,
ug mabugat ang kasing-kasing ko, mahangawa ba si Jesus? Oo, may kahangawa siya, ug maluluy-on usab sa kakapoy na kung kagulanan, may kahangawa siya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.